Dots Alfiano Remix. You Get Mode 2023 Boy Hagan and Malunggay. is back. Let's go! Sakay gubaan ni motor na ko, no? Padagano na ko na magpurot-purot. Ta, wala, nas buyugot. Buyugot! Abang ikot. Naguba akong motor. Naguba? Dugay na naguba ang relasyon. Sukad atong iya kong gibiyaan, di pasakitan. Tanawa ko ron. Ako na lang, naginusara. Kay bilis naman maglako ng pag-ibig mo sinta. You Get Mode 2023 Gibuhat man tanan ako ang tanan. Pero nga nung niabot karon sa sitwasyon, nahiyara kong gibiyaan. Di kita magets, ano bang gusto mong iparating? Sabihin mo at isa-isahin. Oy, gibuhat na rin mo ang tanan. Ay te, buhat na gina ko ang tanan no. Pero nga nung nibiya pa man sa ako ah. Nitilaw tingin si laing putahe nga dako pa sa ako ah. Huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot. Ana mo gina sila, di makontinto og isa. Sama sa imuha, sama sa kuha. Ibiyaan na nila kay napulaan naman sila. Wala bang dahilan na magalita kung nakinig ka lang di Hilam ra gud mundo ha. Sama ra man tanin yung gipasakitan. Sama na akong gibuhat. Bisag sakit, gikaya. Dumating na ang araw na kay nakitang kalimutan. Nadala na ako sa iyo, mga dinalang kagaguhan. You Get Mode 2023 Tabang kong pangita kung asa ko nagkulang. Balang araw mapapamuka ko rin sa iyo na makakaya ko lang. Kakapoy ko ning si kanta oy. Kapoy, sama ra na sa mong relasyon. Iya kong gibiyaan. Kinapulaan siguro siya sa kuha. O kay sakit ng pag-ibig ko. You Get Mode 2023 El Chris, magamatong. Anong imo mo kong gibiyaan? Nibiya, dugay ra ko niyang gibiyaan. Bisag sa laing mga tao, iya ra kong gipasakitan. Iya kong gibinuangan, iya kong gipasakitan. Pero nga nung karon, iya ra kong gibugsok sa iyang dughan. Di mo pagbigyan ang pag-ibig ko. Tapat naman ang puso ko sa'yo. Salamat kay guman yung video. Shout out sa mga kuana. Shout out dai sa mga mga vlogger. Shoutout guys sa mga Og kabugulan malaoy mo na mo, moragin taon mi ang among income 3,000 og 200,000. Ning hagdong ko ang 3. Na mahuman man ako pa nga kauban nga gwapo. Hey guys, okay Uy, ba na nisugod na guys. Thank you, Marcel. Asawa pa na naka-subscribe no? Subscribe na mo diha. Moren taon mi, moren taon. I'm sorry to. Ay, shout out. Si kuan eh. Ay, ba? Shout out sa mga Shoutout kuan diha. sa mga pugi Taga Malungon. Mga kasmit na kas Malabuan. Ako saan mga classmate nako. Moren taon mi, Ang ni gwapo kayo among mga na income kasmit. oh. Gwapo. Guys, shoutout. Shoutout sa Sige, inyo. salamat. Thank you for not Oh, saying. ako dai si kuan, buyugot ng Malungon. Ako dai si kuan Hillcrest Antipisto. Ako daw si Alexis Jan Imunting. Let's go. Tama na. Alright, come on!